Oh, hello. Isang anak na babae man. Ba masako si iyay ka Cindy ka anang. Yeah. Hey, hi anay kay Garet, hi anay. Hello Garet. Dubi hi anay yo kitaon ikaw ge. Picture ko ni Sinang. Hi Garet, send ko ka na. Hi Inday nimo panawagan don. Inday nimo. Day. Ikaw idukok ana once nimo bay kot kwarta. Wait, di mo na munsyon di. Kuni bay akot kwarta di kuni. Wait, ko kwarta. Padara ikaw anay nimo. Kaya ko na to sa bata. Anay kay Gina. Pero Inday Gina nimo kamusta ikaw? O gani man. Kun kamusta ikaw Inday? Kamusta ni ka Inday? Diyan na picture kami ni Inday Glenn. Nan. Giya kami sa baray ni Manay mo ah. Oo. Aten kami ka kasal ni Panoy. Kaya buto ko makarang sa mga. Nakaon to. Sunod ko pa sakay. Ba! Ang guwapo. Kaya sila dala mo. Ti din si Kwani, si Boyboy, si Rob. Dala mo din sila. Ay, sagad kag uribay katukwan akong dara ang diyang obra mo iyay. Mokit ka din. Nagadubla. Gaano ikaw iyay? Nagaano ko dakana. O nagaano ikaw? Gaano ikaw anay? Abi palang tawa kita magdubla katabako abi. Ikaw magkabako ka ba? Oo, abi nami agi nga likit abi. Nami man diya. Likit. Bata daya. Abi masupsup kita ka upo sabi ang taanay. Bata mo. Di ka madto. Ikagat ka mo to kayam. Likita anay ito lada. Ito lada anay ka dyan. Parang magkana. Akong bubla ko tanang kandis. Ti mo yay okay don. Okay don. Sino to yay? Sino to yay? Bye-bye, anay kay Janjan. Bye-bye. Kaya ganda ni ganyan magpo. Pagkantang. Sindi do kamo ni iyay binyang ha? Sindi anay kamo ni iyay binyang? Hindi ha sa pagkikita, no? Ah, hinablos ka guys. Bagong kasal. Bagong kasal. Ang akon nga hinablos na yay na. Oo, jadon ang bride naman. Oh, hello. Isang anak na babae man. Ang groom yan. Kay Maranoy. Gwapos panoy ba? Nay, welcome to married life. Kagadugo mo. Pungkole ako mubra. Tama sinday ginakulakan ang gibla ko. Ginamadagan man din niya anang Tilada ka dyan.
Testingi, abi. Testingi. Ako noon na sigaret, pag kita na dyan, bawa na ito joke, mas nanay ko yun da, pasak. Abi, sup-supa kum namit. Tawa bi kum namit, abi. Testingi kon manamit. Abi, testingi kon manamit. Palaw, ito yan. Testingi, abi kon manamit. Suyo pa. Namit eh. Abi? Abe, abe, abe. Uwi na ako, guys. Ay, say luad. Grabe, aragyan. Bao. Ang ano ko, ang alma mater. Diyan ako nag-graduate ng elementary, guys. Oh. Ayan. Gibongan Elementary School. Ayan. Ang church, barangay church. Ay, kinatriyahan, galing iya daad, ron? Why, ron? Ngeng! Nang! Ay, grabe ang maragyan. Hapit na kita sa Jungle House. Kulatan mo ako ron. Mapadulong ako sa dapitan. Mahapit lang ako kakuan ka laswa, katanglad. Punta tayo saan? Sa Jungle House. Ay, ay. Abaw, grabe ang kwan. Ang ano. Dapat ginsira to sa likod. Tingnan natin sa likod. Ay, sino nagkali ka dyan? Dapat gin ano dyan. Patindugan ka. Sus, ginoo. Nagkaraan mo gali. Nagkarakwan. Ay. Dapat matindog dyan kwan. Tabunan ko. Ay, ho. Alam, mabulak ko ni. Ay. Ay, Diyos ko. Ayron, why katot ano? Why katot kutsilyo? Why mo gid tabunan niya kwan?
Why mo gintabunan to ya ano sa likod? Ay. Ay hala. Sa nagamay dula diya ang kwan. Uwi na ko guys. Hala. Nagamay dulang ang kahoy.